Joy, welcome to my United House. O pangunit ka. San? Ubay na may tugod. Nang makahunat lang nga kagtog, sigil lang po kagkatog. Gawa sa'yo itong mata ni. So birthday niya karon among lutuan o kinason. No. Joy, welcome to my United House. No. This is the house of property. Dirt inside and jet inside. Machoy. Ha? Ano nga akong tagpiso? Ha? Tagpiso? Stilan. Nadali. Lamay lang nagsabaw. Ah, nga choy. Lah. Una ganis nyo nga choy, lang nyo ka, munitak-takon. Lami kinig sabaw. Dili sa kanang bye-bye ba? Bay, bitaw niyo. O sabi niya, Pagkatatan mo na ang bye-bye to dito. Oh, kuha rin. Wala yun ako ito, dali na to. Oh, makudaw, kita nga to. Joy, mga na kinabuhi sa probinsya. Yung ano lang, Sinsiyo. Una na tagpiso, Muna tagpiso sa kalapukan ba? Choy. O mga Joy, happy tagad mga Joy. Taghanan nagsinsiyo dire sa pita de. Okay, bisa pa magdakaw sa saksako lagi. Nag-ayo, isa pa magdagang tangan. Lah. Pamunit lang mga ganang batunis oy. Nagham ni eh. Ah, munit tayo, nagtago mo eh. Bak! Ano, lapok naman na. O pangunit ka. Ah, Siguro kag burlahe. Ganiya suko kag paon dito ri kag kalsada. Pagbalik, wa may kwan. Agay! Paon. Amo na kay okay na ko no. daghan. Okay na to pre. Kami sige ka ng likramo yan. San? Ubay na may tugod. Gamay rata, puro suto mga bato. Gamay ra kayo? Sakto na bitaw ni. Tubay, ta sumok pa to. Kaya kanang gay o kamadyo na suwa. Ang kuha ni muni ako isuwa. Imuha ko na imong gikumkum. Kana gini mo hangin naghihimian gi ka tanawar ba ng TL mo bullet mo ganas pulpog ng uon mo. Tara. Sana. Tara ba? Dali mak. Naman, gojo. Guz mo ni, ubay-ubay mo ni, hala, nagtinakbuhan ba sila? Lebre. Wala. Ikaw, tawa ka, bunto ka sa bawah. Lebre. Sikan tali. Hala. Ha? Nagyayaw. Ito ko dyan, ito ko. Ippukaw. Oh, sige. Tamad mo po kanang makahunat lang nga ni kagtog, sigil lang po kagkatog. Kana. Ah, tanawar ka na. Hala, agwa pa tayo. Sigil lang kagkatog. An pag yun. Hala, bukod ka na. Wamo mga ka nga. Tuna na, karon magpakungkol. Hala, mga tsoy, nagtinakbuhan pa sila. Puros mo na ba ito na ba? Lambi ka na rin mga halang-halangon mo. Kawan. Ligos, hoy! Kumayag ko nila ka, mag-vlog pa tayo! Muli na. May ito, huwag na human na ta! Choy! Okay na ni, kayo mo naglami na kayo, higapok sa bao! O dyan may dugayin na ito mga Choy! Magluto na ta! 2,000 years later. Punta kayong tanan diya mga Choy! Ang kuha na mo gapon, karon pa na mo lutoon. Usapasad, si Choy Jimuel, yan yun sa kuha gapon nga birthday ko na niya karon. So birthday niya karon, among lutoan ako kinason. Noon sa balay, ay pa-discoil ako. Kumabik na ako, ano? Wala eh. Di kaya ka na mo kinason. Wala eh. Kinasundra. Ay naun sa naman taon kay. Hulugwa pa tong mata na sigsop-sop. Eka, kaya ba? Kaya naman na. Wala, busunod mo mata. O mga Choy, dasa mo kay magsugod na ka og loto. Goodbye! Mag-occasion ako, mantika! Atong ilolo ng atong ahos, bumbayog, vitamin sa atong kalawasan, sili! Humanay, may kusmiko sa atong kaniyot mga Choy, ha? Mga Choy, atong ilolo ng atong sensiyo! Tira! Humanay, may kusmiko! Atong ilolo ng atong tulo!
ni sarap. Humana mi kusmekos na to kadali mo siya, mi kusmekos, brala mi atong kaon letter. Ugang karon. Ato ning honon mga Joy kay luto na atong sinsiyo. Mga Joy, bubod na. Wow! Lami man ani. Happy birthday to you. Yeah. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday. Sa dakog mata. How old are you now? Happy birthday, boy. God. No, sa... Birthday na ko niya. Unsa man na? Mga graba-graba eh, pakaon. Kau lang di ako, di ka na maglitik ni Moy. Sila eh. Arte na. Oh, mga Joy, eating na, wow! Murag yung kain mga anak na masima-sima. Sakong ng mata ni mo ron. Drama ko karon. Suka mo gawin sa inyo abang Ako mata. ko drama na ini great. Pao na. Ako itong mata ni kamugat. Tupo. Uy. Naunsa di man mo gawas mo. Gawas na itong mata ni. Gawas mo ginadaan. Ako yung ba ni? Birthday niya. Mga graba-graba. Kau lang ang dagod. Lami man ka. Lalapi, no? Pero, di ko magsilbi ng graba-graba yun. Muta-muta kong mata ni gawas. Lumutan to. Sag kanilang ganda sa kuwang birthday na ko. Yung mga graba-graba. Pero, okay na kayo. Samay lang pang lawas. Salamat at sa Ginoo. May balawat na. Naku, mata. Kagulan pa gid ay. Di nagaka. Awa, nagbukot-bot. Aga, di ka? Yapsin. Yapsin karon. Bilom-bilom lagi mo. Ngaon na din mo dre. Di mereka kalau udah tahun ya. Okay. Di nagaka na igod. Ah, betul na lindik na hapit. Oh, mga Joy! Lilig na! Wow! Shoutout lang ko na sa Laura, Carlo Orsal, Gialin K, Arlen Arnado Dano, Jonah Vistar, og ni Roy Salva. Shoutout akong Itzel Degree o kang Bing Kimura o kang Chinchancho. Shoutout! Nami bagong sticker. Shoutout na sa among gikuan ng daday. Shoutout kong GR Inocencio Miscala. Shoutout! Salamat kayo sa sponsor naman ay. Ang shoutout akong Richard Monteroyo o kang Michelle Monteroyo. Shoutout! A big shoutout to Ricoy Pax. Shoutout! O Gadiboy Manggo. Shoutout! Og shoutout lang ta sa atong YouTube. Subscriber! Good. Shoutout ko ni Federico Bactol, og ni Jodian Maninang, og ni Aliesa Yipil, og ni Aliak Umayad, og ni Gulisaw Saldi. Shoutout! Shoutout ako sa Alboro family from Masbate! Shoutout! Siya wa pa ma-shoutout dalo. Comment Comment sa comment sa section. Comment section.